kato naawala si Rubitusin, wa mamilaing ka ng pangit jud gani ipuli. O di ba kailangan din sa grupo dapat Medyo lagi ka nang pangit, di ba siya pangit ka nang Wala lang dyan mo ko yun. Nay katawanan ba tanawon? Kanang kuan? Kay, lain ang pudgod kayo puros ni pangitan na. So, grabe yung pinakapangit isa. Okay? Nawala po si Robito Singh. Yes. Ni Puli, si Wang Si- Sing. si Ako. Ising. Unya, nga nung gipulihan man mo si Robito Singh. Wala ko yung choice. Dili. Dili ko. Kuan man eros. Rap. May bungal, this is your proud Bisdak Boy, Chito Samuntina. Ang atuang guests karong adlaw sa chit-chat ato ni isa sa mga OGs nga content creators sa Davao City. Dili lang sa Davao, of course, kasi sila ang pangalan, dili man taga Davao, taga Digos, no? Aside sa pagiging content creators, mga stand-up comedians pod ni sila. Dili na nako padugayon pa. Ato nang i-welcome sa chit-chat ato ni. Grabe ni gid ang Grabe na ginampanukan. Sugdan nato kay Charlie, also known as Tinkerbell. Hi! Siyempre naa sa dadiri si Wang Ising Hi! o si Wang Waray. Hi! Digos, good vibes hello sa inyo. Finally! Sa wakas! Sa wakas, nadayon na Jud. Nadayon na gyud naa na gyud ang Digos, Yes. good vibes. Kumusta na mo karon? Doing great. Mga dato naman daw. Sa pagkakaroon kay okay Come on, lang, isa-isa. makakaon sa isa kalilog katulo niya, napay snacks. Ikaw? Okay raman gyapon, padayon lang gyapon sa kinabuhi. Uli na itong cellphone na hindi kuha. Wala pag Di ba na si Ah, hindi, hindi si Utlong. Hindi si Utlong. Okay lang Japon. Okay lang, Itsuraan Japon, naginawan. Naka-move on na. Naka-move Bitaw. on na. Nagsugod ang Digos Good Vibes nga tulo mo kabuok. Si Wang Ising wala pa adto Yes, Rubitusin. Si Rubitusin pa to ang naa, di ba? Si Yes. Rubitusin. Nawala si Rubitusin kay kung sa tingin gisulti na siya attitude problem. Dili! Kuyon! Actually, mo yung ingon nila. So Di ba nawala nalipay si ka? Di ba Rubitusin. nalipay ka? Kaya di ba napuli ka? Opportunity Ganun kami. nawala man gyud ang original nga member. Actually, decision man po niya di kay Muskwela siya. Mas priority man niya iyang pag-eskwela. So, wala ni choice, kundi dawaton. Pero karon okay kay may sige sabay. Sabay-sabay mo. Kaya undang mo siya eskwela. Nag-start ang Digos Good Vibes 2015. 2015, Yeah. September. Dito mo nisikat katong video nga show my Naked, kaya sa itong Afam series. Afam series. Afam series. series. Yes, dito gid nagsugod ang Digos Good Vibes 2015. 2015. Kinauna man mo sa kuwag sa katuig. Itong mga mag-storya days Oo. na to. So 2016, nawala po si Robito Singh. Yes. Ni Puli, si Wang Si- Sing. Si Ising. Ikaw to Sing. Ako to. Unya, nga nung gipulihan man mo si Robito Sing. Wala ko yung choice. Dili. Dili ko. Kuan man niya to. Rocket man to una. Nami event. Perform nami sa bar. Okay. Nami bar na Samig Bar Tulod. Wala pa yung Digos Good Vibes. So, tungkol ng Digos Good Vibes. Kailan mo? Kailan nami? Ya, kato naawala si Rubitusin, wa mamilaing ka ng pangit jud gani ipuli. O di ba kailangan din sa grupo dapat Medyo lagi ka nang pangit. di ba siya pangit ka nang Wala lang dyan mo ko yun. Nay katawanan ba tanawon? Kanang kuan? Kay, lain ang pudgod kayo puros ni pangitan na. So, grabe yung pinakapangit isa. Okay? Kapag danan mo sa stage, ay maunan. Oh, kaya siya. Kami na to ikatulong. Sising na yun, sising. Pero kinising, ganing ingon ani nga mga yaga-yaga nga ingon niya murag ikaw ang pinakapangit. Ano sa may ma-feel mo ani? Uy, shit ayo pa story pangit lagi. Ay, sorry, Wala sorry. gibuhat ang Ginoo nga pangit sa Mo kalibutan. gani no. Wala. So kasi gibuhat nimo. Demonyo. Dili, nasanay naman good ko, ana. Nasanay Since na ka. I was birth. Ano sa? Pag anak pa lang nako, puros na panglait akong nadawat. Ang sa pagkadako na Awachi. panglait lang gyapon. Awachi. Karong nga interview, damay-damay na dito. Pero grabe ang imuhang glow up. So kadtong nagkaila ta sa una. Glow up? Oh, grabe imong glow up uy. O sa klase nga glow up sa itsura, physical aspect. Tanan aspito. Grabe sa nawong nimo mas ni lami ka karon
No? Tambok. Lami ba ni? No, nagkaunod na ka actually, Parang nagkaunod. nagbulalo. Katong nisulod na si Wang Ising, mas nailado mo sa inyohang series nga Chismosa. Chismosa silingan. No? Kay nag-collab pa ba yata to? That day nga nagkuyog tama o tayo pagsugod po sa Chismosa Actually, fun silingan. fact, Chismosa. siya ang nag-video sa pinakaunang Ikaw Chismosa pinakauna Silingan. niya, isa niya. Kaya gato ka, Tama, yung kayo. tama. Nadumugi mo tong episode. ano ka to Lights, wala camera, action! Imo tong Wala tema. naman. Tag-shoot Tama, ta tama. sa GSIS, GSIS. balay pa Yes, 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 O the yes. first episode Na yun. naghimo ta og ano sa sumuog Mo Hindi. Sara kauna o. Katong ano. Sara. Tong Ba- bata. Bata. Sa Sara Bingo ka. 20. Kian Gabriel. Oh, Yan, ito, Kian ito. Gabriel. 0908 Oh, 818 yes. 4 So, kung karoon ako kabalong, kato din pinaka-first episode. Yes, mo kita yung first. April day ko ato. Ikaw ang nag-video. I-search that po, makita, madunggan pa din yung tiyog. Lights, camera, action! Grabe no. So ani, dugay na gid mi nagsabay. Yes. No? Dugay na gid mi Dali, nagsabay. dugay na kaming friend, dugay na kami nagsabay, pero Kami Pero ang pinita ang interview. pinakadugay interview. Mawagin na, anong, Diri ka chat bigay kami interview Dili, niyo. nagkawatak-watak baya mo. Nagkawatak-watak baya mo. Kaya Pero, nag-atog nay, layo. Di ba? vacation. So, naabay issue. Nasa ang uyab. Ligos Good Vibes sa una. Nasa uyab Naa, sa naa. Ligos, di siya katong Davao. So mo kayo nagpuyog mo dito sa House of Vlogger kay inyong bag-uyab, ay inyong uyab, best friend puros. Chismis. Pero maoman jud daw to ang akong nadunggan nga sa Na. usa ka balay naapo daw dito inyong mga uyab. Wala dili ko na tinuod. Oh. Religion. Wala, Actually, di uyab. videographer na mo to, Oo, wala. na issue lang. Na issue lang. Showbiz. Ako wala Grabe di ka showbiz. Ay ang trabaho man gud ngayon na dapat dili to haluan uyab-uyab. Yes. Kag mo na makaguba sa Seryoso dapat. Di Ha? Di na tinuod. Career Pero first. ang tinuod, wala gid mo ingon nga na ay nagka-issue mo Wala. lang tulo. Wala. Kamo mang gyud ni Waray ang taga-Digos. Yes, as silingan jud mi. Isa ra mig barangay. Silingan mo. Siyang dili. Pero ni Hawa jud ka didto gibiyaan nimo sa Charlie. Diba? Ni Kuyog ka ni Ising. Kaya tungod sa House of Vloggers, dagan may House of vlogger. Vloggers. Napudi kitabangan ato. Dagan may gitabangan mga vloggers. Sila Manay Kilita, Yes, Mrs. yes, Juan, yes. Isa pa, mga videographer na mo. Mga videographer. Na-in love ka sa Videographer? I love ka. Oo naman. Sorry. Kani tinod anay lang yung nga pangutana. Uy, kamon ba yan? Wala ko in love. Naman Jake. Oh, promise Ay, ko. dili, crush. maong inspired ka sila buhay sa House of Vlogger. Kay dahil ang videographer dito. Di man po dito nagpuyo, nagato. Nasakpan lagi mo nagdakos mo sa videographer. Kuan man to, kanang palakaw na siya. Content po to. Ay, goodbye, hug. Bye, May content to. Friendly, maghag man gani mi. Oo. Ang inyuhang YouTube ni Arangkada pud baya to, pila na mo karon 300,000? Almost 300. Almost 300,000 mo sa YouTube. Ang Facebook ninyo ang Actually, 600,000. 600 pero ikatulon naman ko na siya ka page. First, ikapila na mo na hack. Ikaduhan na. Ikaduha na mo na hack. Gihatag So, ninyo kay abi ninyo nga naay Oo. suporta. Oo. Diha kita madaot. Katong sa una mag-milyon na ba yung tato? No? Million gid siya, 1 1 million gid siya. na gid yung tato. Sunod na abot na po 500k, 600k na hack na po. Balik na po big karon. Pero kaning nahack ha, kaning ilang ginistoryahan nga nahack mo nitong mga mo nang sa mga content creators karon mag-amping yun mo kay naanay mag-email ninyo nga pagtuon ninyo nga Legit. ng kwarta kay dollars mag-place me og ads ana kana nga mga email ayaw gyud ninyo tagda mga Disregard spam na sila yun na kay kay- kawaton lang ninyo yung page mo na hinahitabo sa inyo. Yes, lesson learned. So lesson learned to. Inyuhang sweldo sa Facebook o sa YouTube, syempre ga sweldo man gyud mo. Ginaunsa na ninyo pagtunga? Unsa may Ida-donate na mo sa mga street children. Actually, dili, 100% ginadonate yun na mo atong the biktima sa 2019 na earthquake. Oh. Lahat ng sweldo from 2019 to 2022, 100% mapunta dyan sa nabiktima tong linog. Taga-sa Linog. Taga Magpet, North Ikaw. Cotabato. Pag makilala. Kidapawan ko. So, sa mga Kay padulong. maoto ang So, kami ang Padulong, biktima. ano. Sa mga nagpapadulong. Kami man ang biktima sa linog. Uy, galing serious. Uy, galing serious. Sa biktima man dyan sa linog. seryoso. Hindi legit eh, seryoso Ginaunsa bitaw. ninyo pag-divide ang inyong sweldo. Actually, hati mi equal gyud. So, By 3. O di Dako po makatakas. kagtabang ang YouTube, Facebook sa mga kay makay tabang nga makabayad sa mga bills, sa Tama. mga daily expenses. So, dako siya impact gid sa mga. Pero ang inyong source of income, Mga-
aside sa sweldo sa Facebook ug sa YouTube, nag-stand-up comedian mo. Aside po na kay, iba siya sa mo ha? Endorsements. Ansa? Aside sa kuan ba pag comedian sa toy raket nimo? Lungkab balay. Pag-joke, dili kay nag-serious na ba? Serious na ba kay Kuko? Chito. Dili lagi siya sa itlog. Dili siya sa itlog. Amo na inyong mga source of income. Kanang mga outside shows. Di abing makabawi pag mga events, mga fiesta. Mas corporate mao events. to among source jud. Oh, mao gito. Kaysa Before sa pa mi Facebook, nag-Facebook, YouTube. mao na gid na mo ang kuan dati pa. Pero na-issue mo ato nga gapangayo, gapanglimos daw mo. Oo. Kana na issue. Kana. Kung sa man ninyo masultiana, gapanglimos bagyod ang Digos Good Vibes. ni Yes. Ato. Kasi naman, Why paglimod-limod? Yes. ay wala mi nagapang Di ba siya naga-online matawag show mi kay pandemic wala ang gisaligan maguna mo sa una dili ang sweldo na mo sa YouTube. Ang sweldo sa YouTube na mo medyo dili dako tapos magbahay mi kami tulo. So not enough jud siya nya pandemic to na time wala yung mga shows. So mo to naga-show na lang online, comedy online show sa kuan. Di mo Murag sila mo to ilang entrance fee. Yes, Oo. actually dili. Kung mo donate lang. Actually dili lang pud kami ang gabuhat an masking artista or mga Artista. sikat nga mga vlogger sa Manila. Dili mo ang buto nila. Gabuhat pud sila nga kanang murag mag-intern. Ang buhatan Nara sa imuha lang. kung muhatag mo donate sila or dili. Okay. Kinsa ang pinaka-attitude sa inyong tulo? siya. Kinsa man yun? Silang Si duha. Ising or si Charlie? Sila. Tabla ra silang duha. Ako actually- So kung imong ginatudlo silang duha, kamong duha ang awayon, no? Dili. Kaming duha. Silang duwa. Okay. Nganong Sila ang attitude man attitude. sila si Wang Ising, Charlie? Kani ang attitude niya is kanang sa Tiguang naman good shit kadang tiguang. Dili mo sabay sa laag. Ana gud dili Pero sa saan pinakabata og naon ninyo? Pila edad nimo? Ising? 23? Ha? baliktaran. I'm 35. 35. 35, Ikaw gani pila gani ka? 28, 28. Si Charlie 28. 29 kayo. Uy, mag-29 pa ko Sige, parang na to. Siya mo na yung attitude kanang tiguang kanang yung Killjoy. killjoy ana no after sa show uy magkuan daw ta dito nila mayor na so diri lang tumatug lang ko ana. Oo. Ang kani naman is annoying. Nganong annoying man siya? Kanang Mahubog. Kiat, mahubog, annoying mahubog. Tapos maglabad ka. Okay. Niya ako kay perfect man jud kay ko. Wow! Ikaw ang Ilong ba yun? pinaka-perfect, no? Wow! Karon Kinsa gastador sa inyo, ah? Siya. Kani. Pinaka-kuripot. malabo. Ikaw. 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 Ako dyan itulo ba? Ikaw. Ikaw siya yun. Ikaw ang pinaka-kuripot. Di ba kay sa mo waray para mas ibig ko ang view 2,000. Kalimutan siya. Didaki lang sa kuan sa show. Ya magsamag big duha. Wait lang ako. Baka naman Alzheimer's ang bayo. Makalimot pa. Actually, napakautag sa 1.5, man. Ano remember? O, karon na-remember niyo na ako. Sinlak ko. Uy, man na, 2021 pa to. Di ba ano man mo Pilipinas Got Talent Yes, finalist? nag-start to be Asa lang to. Pilipinas Got Talent Days. Si Waray man among gisabay kay. Manager nila dating kay di mas nakabal mo fill up. Wow! Minus gamay. Dili kay, okay. no magud siya wa mo siya katong Davao, so gisabay na mo siya. So dito ka nagsugod sa Pilipinas Got Talent, no? Katong, Pilipinas Got Talent, Talentadong Pinoy, Showtime, Asia's Got Talent. Asia's Got Talent. Katong, sige tago ito. Larvae. Larvae. Yes. Larvae. Yes. Payat mo pa kay Kaato. Payat jud actually karon pod. Oh, di actually ni payat naging kakaroon. Congrats sa imo by the way. Thank you po. Oh, ko kay sa iya kay Kula, masakiton kay siya no. Kay Wow! grabe ang pagpayat. Ano, grabe ang pagpayat nimo no. Wait lang kadali lang. Okay lang ha? Ako Charlie, so mo to nga time nga payat pa kay ka sa imuhang larvae, Yes. no. Pero sa una ba ang imuhang estado sa kinabuhi kana? Lahi na ba karon kumpara sa una? Yes, lahi Dako ang nagkabaguhan. Lagi changes. May changes. Kadang- Katong nahimo na kang sikat. Dili po siya sikat. Kanang nailado lang as Nailado. content creator. Oh, sikat gihapon ang tawagan. Dako siya impact sa akong kinabuhi kay dagag na usab, dagag og na-meet niya mga friends. Unsa may mga nausab sa imuhang kinabuhi sa inyong balay? Kana nakapatukod ba ka? Unsa mga Yes, na-invest actually mo? nakapatukod og gamay balay ron tama-tama lang pod nga masigo ko. Mm. Ug ako uyab. Ay sa magtingog ako pa. Iya pa. Nag-invest na ka sa usa ka negosyo which is doing really good. Yes, Congratulations kaloyan. sa imo. Salamat, Chief. CEO na Ay, kakaron, no? Basta di ko ang pangalan ha. Usa ni nag CEO. CEO na kakaron sa Usa ni si CEO. Kanta na ni Sar. Sa YouTube. CEO na ka sa usa ka brand, Yes, no? yes, Chief. Which is okay ra ma-mention, Pixie Glow, tama Pixie ba? Glow Super Slimming Coffee. So, Yes. dagdag paglagot ko shit kini mo ta. Wang kasi tagian ang Pixie Glow ko ako. Hilom diha oy. Hilom mo mamutuo. To be fair sa iyaha kay ako wala magsigiragi kog tan-aw pero grabe ang iyahang
sikat na kaayo ang Pixie Glow actually sa Davao. Daghan kog mga amigo nga mangutan na gyud sa ako. Ayaw kalawa. Nagsugod pa ko cheat pero Naka-zoom ni siya, no? nagsugod pa ko cheat pero padayon ng gyapon, Padayon. slowly but keep moving. Karon si imuha Winster Toledo. Pag ura ka nag-adto og Dubai, Yes. no, ni balik. Pangutan na cheat ganun na Oo, butog Dubai. ay, pero ni adto ka og Dubai para makalimtan nimo ang Move usa on, ka tawag. heartache. Mag-move on sa Dubai. Ilara dyan ang storya tanan. Atek lang gid ito. Actually, dugay ba ang process sa Dubai? Dugay Okay, okay, siya okay. ang process. Ah. Kaya na-approve lang visa pagka-January. So dili tinuod nga broken hearted ka before Na ka timing nag-Dubai? yan lang. timing. Ah, timing lang. Sa din ita boysing saya. Ako man interview. Nag-Dubai ka, nagtrabaho ka dito for pila ka months gani. Actually, sa akong brother, radyo siya, nag-help ra ko siyang okay, business. Which is Manpower. Yeah, manpower. Manpower Ah, di power. company and Yeah. agency. Gi-invest ba nimo imuhang na-earn sa Dubai Kuan, ako pa siyang gitigom ro for business po. for business? Ah, so magkanya-kanya. Wa pa na ko gid, siya no? nagasto. Actually, na ko business ani ako lang ipadayon usab kay na stop man siya tong pandemic. Unsa may business din nimo? Katong Hungry Oven. Ay tama din no. namaligya ko mga tama, oven. tama. Si Ising ang kuyaw kay kaagi sa una. Kay bag-o ka na himong stand-up comedian ni agi pa ka pagka construction worker. Yes. Ikwento sa ilaha tong imong kinabuhi sa una. Kinabuhi na ko sa una is gusto jud ako makahuman ko high school kay gusto ko makatrabaho og kanang para sa ko sa una makatrabaho og mall or Jollibee kay Okay na. okay na kay Okay na, formal oo. kaayo niya. Wala man ko mag high school sa una kay bawal man ang dili ka mag high school di ka katrabaho so nag-stop sa akong eskwela so nagtrabaho sa construction worker hantod 16 ko hantod nahimo kong 20 plus. Nya lalaki pa ko ato that time. Napaka-uya babae ato. Napa ko iya babae. Pero kahibaw na kasyong kaugalingon ato nga kuan ka or wala pa. Naglisod, nalibog pa ko ako kay nakatitirahan na ipaban for 1 year. Nabuntis pa to siya niya. Pero lalaki pa ko sa akong paminaw niya. Kadugayan nga murag nakatilaw na kog kanang lahi pud nga butang. Mas lami maday ang ano. Ano nakatilaw man ka ato? Unsa nahitabo day? Na ano na kanang Hubog ana. murag ana hubog. Ay bicycle ka. Mo ba sing. So mo to naay nahitabo sa imuha nga nakaingon ko nga hala. Ingon ani day go Hala ana. dili di ko normal guro mo. Kato nga tayo nga ingon nato imong pag-isip. Oh. Di siguro ko kuha nino kay murag ma-attract naman ko og Lalaki. Oo. So, pag human sa construction worker para mo lahi na akong trabaho para murag di na kay panglalaki. Oo. Pag human ato, iko mas kuan man gud kung kuan dito na ako nag-start og salon-salon, parlor. Nag-parlor ko for 5 years po or 4 years. So dito na murag medyo ni gawas na. Nigawas na murag murag dito na langtad ako. Pagkahuman ato that time na nakauyab man ko naman ko ito ka uyab na lalaki na nya na broken hearted ko mao to gibiyaan na pud ako trabaho nga salon kay gusto ko maglingaw-lingaw nya na ako'y friend nga comedian giuban ko niya sa bar na para malingaw ko dito na nagpagpatong na ako sa bar nag-show ko ka isa na ana man ang tag-iya na pwede ka mag-regular na hindi pa ko kabalo sige na kay potential nantod sa nahimo na akong comedian Nakay potential Nas tungod sa nahimo na imo. kang stand-up comedian. oo nara ko potential tungod sa akong na dito mo ingon sige na potential go dito na ako nag-stand up comedian na nakailan na po na ako sila Naay nahitabo kay Wang Ising na disgrasya mo sa sakyanan. Unsa nahitabo sing? Nagikan mi nag-racket December 1 tapos pagpauli na mo na disgrasya jud atong iburog napil na ko kay sala man sa among driver nakatulog siguro siya or inaana something ito nabangga among kilid sa ano niya mo to ang mo na kong responsibilidad na hinuon karon bayaran ko to ang sakyanan Ano sinihitabo sa imo? Wa jud na unsa. ano samad-samad akong naw niya nagsunggo ko Ayo pa. Seryoso ba niya ko? Tanong ko sa guba. mo to pagbangga nagdugo-dugo nag ano na okay na ay nasama-sama akong naw ni pagkita ko sila tanaw daw sa naw mura man lagi Kanano sa samad bang mutud Dahil ignaong no, wa jud na unsa ba. pero Katong pasalamat moment nga pagkabangga, usay na feel, usay na ako na mo to. nakatulog ugod ko na time. Ah, Ang okay, napil na okay. lang nako is mura ko gilaparo og samin kanang ana og samin. Ah, Sige na ang tanan. Sana ang diri tanan. ang mga sabi. Samin May sa gini kay walay mga nagi mga nag-ana gipanggawa sa ano. Sige ko alam dira. Kung ko natandog. Yun ko tao. Ang pagkabangga atong sa ulo nako patay ang sakyanan. Dito na mo dito ang una-una.
Nya, gidala namin sa ambulansya. Mm-mm. Dali na, sakay na dili. Naku, magpidikab lang ko pag una lang mo. Nakaingon ko sa kapulba na ako. Naingon ko sa, Trauma ka. sa driver sa ambulansya. Pagpidikab lang ko, kamo na una dito. Mm. Eh, pulba na kayong badagan ba? Ano. Pero congrats sa imo ha, makita ba yagid ang Dugo ba kayo? Dili, ang kabaguhan ug syempre thank God kay wala ka naon sa Yeah. Thank you, Lord. As Digos Good Vibes, syempre di mo ginamalikayan na nga makumpara-kumpara, di po na malikayan nga marag kumustahon mo sa tao nga na mingon nga kumusta naman sila di lagi nako sila makita marag nga na ba dili na lagi namo makita ang Digos Good Vibes. Kani ba makasulti ba mo siya kagaling nga marag nilaos ba mi ni kuan ba mi unsa inyong kuan ani sa dagan sa inyong karera as content creators. Yes, sa kadugay sa kadugay na for 7 years sa social media. Maka nami ka ng parang dugay-dugay na pod mi pero same ra gud sa artista pag mawala man gani ang artista sa spotlight Yes, kung di ba nga yes, usa pa na siya kasikat. Unsa na lang kaya ang kami Content lang nga. creators. Pero ang nakanindot lang is gi-maintain lang karon mo namin naguna-una nga mo trending me or mo sikat me abo karon i-maintain lang namang pangalan as Digos Good Vibes kay syempre para makakuha pa mi client. Kaya naman gid pud mo Yes. nagsugod as Wala- komedyante yes. man yun, stand-up comedian. As long nga di lang may mahak among page, as long nga Di na lang kami mawala viewers, ang racket. padayon lang gihapon. Ang Digos Good Vibes magpadayon siya isip sa kagrupo nga komedyante. Yes. Unsa man gid ang dagan sa inyong karera karon? Sa pagkakaroon, wala po may plano nga mag-solo-solo. Padayon gihapon ang Digos Good As Vibes. group job. As As group group gihapon gihapon. siya. So, kung na yung mga trending videos, baro din na mo dayon. Tagpila ba usually ang inyong singil pag nag-show mo? Barato ra, uy, 500,000. Uy, dili uy. Half million per hour. Dili lang, ano Or siya. Depende sa location. Depende sa Depende sa location, pero so, para- i-message lang ang Digos I-message Good lang ang Vibes. page kay namo ko uban wala ang namo ko uban cheat nga wala sila kabalo nga ga-perform di ay mi sa mga barangay, Oo. sa mga fiesta, sa mga anniversary. So ang uban uban mailhan lang nila tungod sa refer ba. Pero nagiuban nga kanang Kanang abi lang nilang meet and greet. abi lang kanang Ah. mura lang mulsyo pero pag-perform good me sa stage good Yes. ikaw To be mismo. fair sa inyo, hamogin ng inyo. Yes, mao gid ang Yes, trabaho. Strength ninyo. Mao yun ang No? Mo na mong gina-post yun na dili mi mo perform as content creator. As artista. Mo perform as artista. Mo perform me as stand-up comedian. Lingawon mo Yes, ng inyo ang mao mong trabaho, goal lingaw pag yun. invite nila is syempre para sulit po nilang bayad, suliton po namo sila. 2 Okay. hours full comedy show. Pero unsa tong mga na-learn ninyo nga lesson sa ingon ani nga klase nga industriya sa social media? Ako na-learn is, dili porket sikat ka karon, sikat na kahantod-hantod. Hantod-hantod. So Correct. kung sikat ka karon, hilado ka karon, i-grab yun, mo naging strike, sa to? Strike while the iron is hot, di ba? Yes. Kay dili gyud tanang panahon, dili gyud pag-abot sa Imuha. panahon imuha. Ako ang na-learn niya, gusto ko na ko i-share sa mga bago ko is ang kana yung savings. Late na kayo na mo na-realize True. ang savings. Katong pandemic. Investment. Pandemic na. Nag-hit ang pandemic, dito mi naka-learn wa man tay save for this pandemic na. Then late na pud kami nagnegosyo. Dapat katong boom pa kay mi dito na mi dapat ng negosyo at least duha ka Right. source of income ang nagdagan. Di kay bogit mo kay isa lang ang masog nagsalig man gud mi. Nagsalig. Nagsalig mi Kay nga ang abi kwarta. na to nga, Ang dire-diretso kwarta lang. pasok lang Diretso pasok. lang. Ginoon yun. Sige pasok ang kwarta, sige pasok niya. Ginoon yun. Sige po kagawas, sige kagawas. Ano good? Kaning mga tinud-anay nga mga supporters ninyo, unsa may gusto ninyo nga masulti sa inyo? Thank you kaayo kay since day one hantod karon bisag dagan na kay lagian ang Digos Good Vibes, di kan murag dagat mga grabe na kay balod ni Luya hantod di kusog na pero naagapon sila nagpadayon. Daghan kay salamat sa inyo hang tanan pero ay mo kabalaka kay magkinaunsa magpadayon gihapon mig maghatag ng kalipay. Tadlo ka po na ng Di ba magkinaunsa ba? Dawa kita kabalo sa panahon, di ba? Bitaw. Daghan kaayang, kamo lang man ang mga pamatig yun, dili mo maka, Nabisi na mag-bitchit kaya taga-adlaw mo gumi nag-travel everyday yun. lagi no? Na masahiro man gud mi. Pero bitaw, good luck ug congratulations Thank sa inyo. you, Chief. Pero congrats po ko na mo, Chit. Uy, congrats, Uy, Chief, salamat. for the successful Salamat, chit salamat. chat. Successful chit chat. Sige lang, just like what you said, kanya-kanya rin ang oras, True. diba? Pareho na bigit kita ginagian. Ilang laban ang tama. Laban lang Baba tas man ta karon kasi Oo. hindi po. Ano, yun, di ba? Appreciate ko. Basta as long as dapat mo tanaw sa tong video, di Correct. rin mo undang. Correct. Because correct, passion correct. na mo ni. Oo. Yes. Passion na muna. It's my passion to give happiness to everyone. Wow! Tang-an bitaw.
Once again, daghang king salamat sa inyo, Digos Good Vibes. Isa sa mga ginatingala na mo sa social media kay nauna gid mo. Actually kamo ang number one mo no sa OG, OG, oo. Uyot na buwang. Huyot nga gawak. Daghang salamat kay Tinkerbell, Wang Ising o kay Wang Waray, ang Digos Good Vibes. Daghang king salamat sa inyo for being here sa